Hawag tagahon na kagahi kay para sa itong negosyo kay magpatapo-tapo ka, di nga mag-dihok diha. Ano maghamoy studlo? Na, hapit na. Hi, good morning. Nagluto na ko pamahaw. Alas 5 pa guys, nagsadyo kong gluto kay hindi ka man nagluto na ni mo tumig merkado kay mo palit ni og mga gulay para sa konsumong dalton. Kaya naman si Ja, kamuti naman lamang to di mo angay kamuti ra gusto Ja kamuti na poy mix na lain mikos-mikos po basos, talaga dod. Talaga dod ka pilian, bitaw di pa na ka mo mamili bata pa man. Pero moabot ko sa panahon nga mamili na sila mga 1 to 2 years old kay toddler stage ba. Karon pamanon po na aninuhan man yung numero naman ni kabuntagan. To ani li. Tung atong mananda na. Good morning sapi. Good morning sapi. Good morning guys. Tung atong na magluto kay hilak magkikita na ha. Sa atong siya diha. Good morning sana. Good morning sana. Good morning. Alay, ang gidang buhok. Ay, dabok. Ang buhok kasi isang tirada. Good morning, Dalton! Kiss ko na, be. Kiss na, be. Siya, patutos na ka. Good morning! Ibang tama ito sa merkado. Ha? Palitag konsumo ni mo paniud to. Kay pamahaw na pamanja. Paniud to may na. Magluto ko paniud to ni dyan dyan. Good morning! Gano'n na? Siraan eh, daghang lamok. Okay guys, nahaman ragad ko gluto. Ansa karon ready na ko para maadto sa merkado. Thank you sa naghatag daaring pamalingki nga bag kay gamit ka adyon ni. Kay mahal ag ikubag mo palit kag ikubag pirmi. Naan po ko mga ikubag dito ang ipang tigom kay magamit man jud og nganing nay mga lakaw-lakawon, panudlan ja, mamalingki. Oh, dara gatong ulitaw oh. Salamat ate kay nagamit na ni Dalton nagsarok. Sarok-sarok po siya. Sinilas paloy. Dalton, good morning. Isa man na yung magida Dalton. Isa ka botilyang alkohol. Pila na rin kilo te? 150 na naman. Taha na kay des nagi murag 200 to. Ag carrots te pila te? 12 gramo. Dahil gyapon nang di man ni brato jud lagi ning carrots food. Ay, apila na naman nagsayote di ay. Sayute. Ay, di ana. Dalton mabuntas. Ikan. 300 pesos. Salamat. Salamat po. Ora to guys, muro to ang tudo. Arang deu warang po mis merkado. Salamat bye-bye. Dira mis merkado pila ra kalakang. Nagdali kog uli kay murag padung mo kusog ka jugwan nagtaligsik na gani. Dalton, hi. Di man lagi managad. Dalton, di man managad. Ay, kita am daghan mo di managad. Agay ha, di managad ha. Di managad ha, nagdarab ko pagkain nimo. Paniudto nimo ni, jadi ka managad. Dalton! Ngano di managad? Paburot-burot sa simod. Agay, di man managad agat ang ulitaw. Dakos ligod sa bagis kay kita mo mga dahon. Na, lagmi ka jud mga dahon no kay karkabir na gajag mga saging magkuha kog dahon kay Pagguwang abi kog has, kulbuan naman ko. Kuan day kananay tabili. Magsuman ko og kuan kanang kamuti ug mapuhon. Maghawb ko daag dahon kay panagsaram ko makaari para andam na daan. Matud pang nanay mag-uw kun sa maghawb ko dahon, mag-uw kanay. Bughat ko no uso. Kana guys may kuan ha. Pila ra gud pud ka, nga tulo ra gud pud ka palwa kay man daghanan mi pag suman nga. Ug madaghag suman ang isuroy. Balik daw basin daig lami dihang ibalik da. I love you Tatuan. I love you Day. Dari nay, okay ra ni nay? Manangit kung nanay kay basig mahapdusan. Ay! 1. Yan na. Hawag tagahon na kagahi kay para sa itong negosyo kay magpatapo-tapo ka di nga mag-dihok diha. Ano maghamoy studlo? Naputay gamay pagkakitaan. Kari ra lamay ang kuhaan kay murag mo ra may mabu-mabu. Oh, di ba? Na pamadagapon katong mga skills na di o pamadagapon mo. Kupas. Dire
Nay, last nay, di lagi na mamatay nay. Ko. Wisto ko dari. Kay basig na yung mga bildo ba? Ay! Ala, sige. Uy. Okay. So kagaunay kay okay ra ko nay karera tulo ka paluma. Kay dagkoon lang pun hagputos kay dagko man pud dagkoan tanawal medyo ra magko mako jud katong suman dani. Karera tulo kay buo man pud katong dagkoan. Mga kog unas guys, ngani. May ang haling basa man. Ihi man siguro to. Di na pud hong anso. Ari ra ko magkuanay kay ro hinlo ko din dari dapit. Magsuroy sa ako guys kay mangita akong unas. If you remember this background, nanhidyo ko sa una magsigig kuan video sa daga pa. Magsuroy sa ako guys kay mangita ko og kuan. Unas. Uy, di sa luyot oh. Mani sa luyot na. Lami ka dun sa laudo nang idang udlot diha. Dapi sa busahis guys. Way unas nay. Wa na jag unas di kay nahurot naman ni kunong nanay inilo. Mao day nay. Grabe nay bunot di ay nay. Anong unas maiilo ang rag di man kaadto na makahinlos ko no. Ay di ah. Dila magagmay. Sige magyapon na. Unas daghan. Di ka padas di ah. Gagmay. Pero okay kadyo na og nakay kamunggay diha og kanang lubi. Sud ana. Tanaw-tanaw ko kay delikado basig kita tag di maadyo. Oh, okay na siguro na itong unas. Sakay na pa. Okay. Ready na ta. Magsilaog na ta. Tulura bitaw po ito kadahon. Labian, beripog kadaghan. Oh, kari, sakto na ni. Ito, pang sulit po ito. Syarog di pa haob na ni katang dahon nga. Daghan-daghan naman ni. Maadyo gini guys, kaya pa unas na bilin kaya nahurot naman kuno nila pangilo. Anak sakto na naman itong dabdaban ron. Lighter, palihog! Saktong pamatanos na nahinay. Anong lami mag-unas ilo? Ha? Ano man? Limpyo na jagagi. Sinaw jagagi? Oo, sinaw. Kadang mag-unas. Kaniday, nganiday. Diday mo ganang ngani. Hamay lami. Sapa ha? Kaniday nay. Kani? Mga munot. Hait yan. Mo lami jagunas. Mantugay, majugan naghangunas na kaigo pa. Kay og sus. Haradjang kulba kaadyo og. Way unas kay maglisod ta. Mga kog lukay kay mga haling dari. So guys, kay damay lukay. Mao po ni itong itabang og dabdab kay og unas ray sa ligan. Langan ta. Nagdali ko kay manguha pa po kog lukay dadto kay diha man naglugi das ni agi. Dinay mga lukay bang taga kay. Turot nagamang karton dadto sa among gipuy-an wala ko ihaling. Sunod adlaw. Medyo nang nailukay kay dali rin ya. Dumali ko ana siga na. Kulbain na ra pagka ning magkuan. Haob. Dahil last naghawb ko gang kilay na ugdaw kami. Sus grabe jud ha datong kulbabi ko hang kilay din nalagi mo tubog balay kay. Apil magkadabdab kay ni nga na maghangin-hangin magutong time nagdaob ko. Pati gang kilay na daob. Kinahanglan andap ni kay dali ra na musika. Buhara pa jud kaadto ni maghawog. Nanay, ning silaw na nay. Hoy, alawan niyo. Silaw na. Na. Tumoy na ha dan sa mga kamot. Di ko rin nahon. Alam. Ala ini tu. Ala nay, nanay, ginaw ko na impirno na ba ni? Abang nay. Ito daw.
Sihag. Di, okay na kay taas o gahang gihawiran. Okay. Next. Next. Okay. Kinahanglan duha-duha kay ni kato sayang. Allah. Unsa pag binaldi ta ka, karang initas impirno. Oh. Unsa pag batasan? Arong ihawag sa impirno. Wala pa ang impirno. Ditaw. Bikas, bikas. Ton, ang saton kay malig sa taksuman ton. Dalton! Hihi! Maligtas na nagsuman ton. Lalim guys, oy. Huh? Ipagaling na impirno ha? Grabe nagkamulisod na ko. Ipagaling na impirno. Huwag na magwanta. Nagdira kay trapuhan rin eh. Sila pa man. Kanira hilaw-hilaw pero luto na iban. Yeah. Okay. Yun na ni oy. Aking sapsapon. Kaya ba mo guys, doon sa yung sumanon, kamuti. Suman ko kamuti. Kay, kamay kamutis ba, gikan patos kabangahan. Di man maato, gamay naman po to, pero lamit to sumanon. Pero mamuwak pa kong lugi dito, kaya naman lagi naglugi. Basta signay na wani ba dito pag panglugi nila. Mamuwak kong lugi. Saka diha. Oh, kasi gusto mo order og dahon diha. Humit raman mo kay ako'y supply. Ako supply. Excited ko guys, maghimo pa kog bangduran. Okay. Daghan ang pag-ahang na karne. Grabing inita guys. Mao na ang kinahanglan si Ginoo, si Hesukristo, ng ating manluluwas. Kaya aron di tayo subas kadi. Ay, salamat sa Ginoo na humanag dyan nagpaksi. Ani, ihumpid guys. Ang adto rin na sa bahay na siya pangguntingan. Kaya pa maning hugasan, tapuhan. Oh, di lalim uy ka nang himo ay suman. Nga, injuhang ahanju-hanjuon. Wala, di jud lalim. Ug mahimong gani. Ug mahimo pa gani guys, ato pa ganing super agat ng bayad. Ug mahimo guys, na mamalig jag suman guys. Adaw na laman injuhang jua kay di jud lalim maghaob pa lamandaan og dahon. Diya magbanggod pa. Ug mahimo gani ug nay kuan sobra ka, sobra ug bayad, di na naman keep the change. Di lalim uy. Di lalim. Haob pa lamandaan makapasok na, magbanggod pa. Di magbanggod magputos pa. Ngo nang atulad dyan na silang tagaag respeto pud. Namang go iban ko sa kadjumuhang ju. Tagjis ag suman may city na laman ni. Sa kadjumuhang ju ba nga kuan, wala ganoon na ang lisura. O sa bagay ag uban mo kahibaw unsay prosesos paghimo. Grabing lisura. So, okay na di na ko dahon guys. Ato na hinluan sa among puy-anan. Ugma pa mapuko magsuman kay hapon naman kay ganina nang lakaw man mi guys. Kay sa kayang dadaghang lighter o kutsilyo. Aglak kaya nang isilong kay magamit pa na. Di kan magud mi nang lakaw, dapat karon ko magsuman sa kay kahapon nan di kamutuhan mi kay dami gilakaw kay nagpick up mi sa mga kuang undoy. Mga produkto kay isang mga negosyo ba. Mao to nga kahaponan mi. Salamat daring dahon ay. Sa may mulutoon ay. Danag dahon. Amo ba sakto ra pud ri grabe ri pung daghanag sumanan ni gamay raman. Bisa mo sumanan. Kamuti. Mabanggod ka. Magbanggod ko. Ano mas tatiri mo uli tapos lagi. Busy. Ugma na siguro po magkuan. Ugma na ko mag suman lagi kay kahaponan ko. Sa kay tiil sa tripod na wala dili siguro. Okay ko ban ko bigong nawag tiil sa tripod. Halos ati ali. Luwilam sa ati ali nagtutuwa dari panglimpyo. Yan na miss ang bahay guys. Si Dalton kay natug.
Si Undoy ang gisugot Undoy og paluto pa ni hapon. Anja tanaw na to og naluto na ba. Charat ise mo pamday pagtak-ang kang dalton ning pagkaon guys. Wa na na guys madadyon og kuha og lukay kay si Undoy gusto na muli madadyon. Kay si dalton gialingit na kay gusto mahigda gawala kay gaan na to. Ano ning bakod na? Ay sus. Ay sus. Uy, lamok ipaak day ka. Uy, paakag ang lamok. Naman. Good morning. Diyos sa rin mo didi lah. Wala na lang kumulahos o kuhas ka. Ini na laman tuka. Ugma siguro. Sige balik ko dito kay. Gamay na magugma karton. Wala ko ikahaling. Iwas sari kay sayang. Tugon pa man eh. Tugsok balik. Ano mandi na ka? Pakaglamok. Uy, ako na? Ako na kayo sa kontra namin. Ito na. Sanay oras oh. Alas 3 media pa man di ay. Gipukaw siya sa lamok. Kaya gipangit sa lamok. Ay, hats ko. Ito palabig tugay. Tugay na pa ka matugod yung gabi. Uy, humuta oy. Humuta oy. Na guys, na ikadjugwad guys. Kay unsalted si Ja. Crunchy ka jo. Tag milk. Tag milk. Tag milk. Tay bata guys, nga naglambing-lambing. Sige ra magkunpuan ni nanay. Sige ra magkit-ikit ni nanay. Da para bay puso dili ha. Nagutan kong puso guys. Kani hapon karim sa tong gubasa agsalin, libog ko sa unahan na nila. Kay wa poy angay ning isagol. Nahan laman hagkubasa. Kaya dabong magudre hapit na malata. Ugma na ning puso. Aharan ning isahan guys kay sayang padung naman malata kay ang dabungan magud. Kain ka kubasa? Bukan ka kubasa? Lami mo na kubasa ton. Lami na Yee! Gusto man magatong-atong ni nanay tao ni itong bata ang gamay. Ayaw ilabag milk ni mo. Sila to ni nanay? Kubasa, squash. Kay dabong manggod. Lami naman ig mag-isa na. Tanara ka nanay da, karong napoy sudas na nig hapon. Ano, sige magpangawhat. Lagi, magpangawhat sa diha. What's up? Kita ko miro sayal. Kaya na, hapit na. Ngano man ang simag pamunlot og ipok? Ano man, Dalton? Di pa maaklagig lamok. Drink milk oh. Gialingit tinus Dalton guys, kaya naango-ango sa dyan tog. Dapat magod kay matog na sa 1 to 2 hours din ay afternoon. Diya karon mga 1 hour ah. Nasiguro sudlanan. Muta oy. Muraman po garalami ah. Ikaw itong agle. Oh. Tadan, agkadalton guys, hapit na dun ni maluto pero ahang pa lata-lataan ba karon daliran na i-mash. Deng ko. Sara ka kuan na dun, sara ka tapos kay dagang tahaw. Uwan na depod sa gawas guys. So human ako gluto man na pagkadalton, mapakaanal mo kung dalton ron sa ko matugay kapoy ko kuan gaya na bonbods init. So thank you for watching guys. See you tomorrow. Ano na tama na ang vlog. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw.